Salamat sa among mga chikiting, mga buutan kaayo. Tabang daw silag pintal. Anak, baga kay anak oh. Kung anak, anak. Payong dito nak. Gerak masuk dulu. Ikuan sa kilid nak. Iyon na. Nak imong sa ina nak maan. Rin mapintalan. Lisi na sila dyan. Wala siya ikuan? Wala. Leggings? Hoy, kini ba? Pag mahuma na dyan nak, kaya rin balihon. Minus ang hangin ron no? Oh, hinay eh. Arang tugapon. Gapon, naroon oras, basa kay. Nakaw ko sige, bukang mo yung dito. Gani kay nailubi daw no, katabang-tabang gamay. Oo. Gusto ka makasilong. Nakapulak kog mangga. Batigab. Dali ra kayo, tulo ka buko trabaho. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord.